Kanangga, Saman ka? namilit na tako ka kay Ha? Ha? lakaw ko layo pa. Nadawat naman ko sa ako may apply ang trabaho dito sa Saudi. Niya, Mao ba? larga na ko ugma. Uga, kanang kagulbit na ko aniga. Uy, kanang suwati ba ya ko ha? Oo, may problema suwatan. Suwati da ko. Suwati ko Bisan kada ka. adlaw, kada 30 minutos, kada oras, magsuwat gyud ko. Suwati ko ka. Oo, sa di pa ko moabot, magsuwat ko daan. Suwati lagi ko. Kulit man mo, suwatan ta ka. Imo naglihok? Ako liyay? Abi na ko gino. Nga, Hi sir, unsa imong order? Kailangan kong hot milk dahil. Butang nga gatas? Ayaw lang kay Lord. Kaniya na nga itong ikaduhang kontestan. Niya si Kisingan mo? Ha? Ambrosio Katigba. Ano yung kataon? Doon kayo na nga panahon. Okay mga dala, aniya si Ambrosio Katumbak sa iyang dugay na nga panahon. Kanta he! Dugay na nga panahon. Panahon nga dugay na. Dugay na nga panahon. Panahon nga dugay na. Dugay na nga panahon. Panahon nga dugay na. Dugay na. Nga pa na. Panahon nga dugay na. Huwag ko sa'yo klaro ni mong kanta, eh. Hey.